nahulog na si Amelita Dindo. Dili ko magkatugot nga doon ay daot ang mahitabo sa tong anak rin na. Dili ko gusto nga mawa siya. Layo kayo kini nga tong dapit sa ospital. Niya kita sa bukid. Idana na to sa albularyo nga atong anak. Kapano agad kini mamaayo. Bay, alipyo. Nagpadayo ng iyang sakit Dindo. Hindi ko magkatugot nga mamatay ang atong anak. Mahal ko kayo atong anak. Dindo, siya ngayon atong buhaton. Unsa na itabo niya nga nung may kaayuhan ng iyang sakit. Papa, Papa. Diyos ko. Ayaw. Amelita. Ayaw. Nak, Paningkamot nak. suko na nang imong gibati karon nak. Paningkamot nak. Dindo, ambil ka tong herbal nga ilimnon nga gihatag sa albularyo. Ato ipainom niya. Uri na. Anak, Diyan, anak Amelita. diyan. Nak ni Aim na ni Nak. Nak, pagkipisong. Uri na. Ato lang sa dadong sa ospital. Dili mahimo, di ba? Nalibot ka. Mangita na lang taglaing albularyo. Musuway ta sa lain. At ito mga yung herbal para mahimong itambal na to ni Amelita. Atong dadon si Amelita sa albularyo. Nga magkasabot sa atong sitwasyon. Magkasabot sa kahimtang ni Amelita. Unsa ka na? Ha? Nakakita ka na ng miso din sa ato, Dindo? Kanang naglupad-lupad. Uy. Gusto. Dili kini mahimo. Dindo, dali. Pagdali. Ha? Amelita, anak, biyaan ka una na mo, ha? Na kayo pag-surrender. Matay na. Tingali ko, Ma. Dili ka mamatay. Mahal kay ka naman ni Papa ni Bunak. Anak. Mahal kay ka na mo. Pero dili ka lang una. Mabalik kami. Tana, Lindo. Amelita! Tia Pilar. Oh. Diyos ko. Pastilan, kumusta na bang ka? Nakabangon naman ko, Tia. Ay, giagi manggug ko sa imong amahan o ginahan dito sa bahay nga ipaanhig ka. Kay delikado ko no ang imong kinabuhi. Hain naman meron sila si Mama o Papa, Tia. Na ako no to sila'y adtuon. At tingali, mangita tong tambal o baka mangitag paaging madaka sa ospital. Pilar! Nakamaniha sa suod sa bahay nilang Rina o Dindo! Pilar! Si Kanor karon, nga nang magkaha. Maog ka na. Napaligang patay si Rina o Dindo dito sa bukid sa Adahara. Dili na tinuod ni Kanor. Sigurado ka ba yun anang imong balita, Kanor? Ay lain sa kayo no kung magtumo-tumo kong istorya. Ha, Pilar? Pat yun lagi na ko sila si Rina o Dindo sa istorya. Mama, Papa. Ayaw palabi, Inday. Masakiton ka ba ya? Si Mama o Papa, Tia. Anong namatay man sila? Nga naman. Dini pa man to sila. Ila pa man kong giatiman. Niingon sila nga kardiyot na sila. Ila ra ko balikod day. Ewan. Tawa sa bata, oy. Kaluoy. Sa'yo kang gibiyaan nilang Rina o Dindo. Kinuo ko intahon, oy. Ngano nahitabo man kini? Unya, aasa man ang patay lawas nilang Rina o Dindo, Kanor?
Mama! Papa! Nga nagibiyaan mo ko ninyo. Igo na inday Amelita. Naman. Gusto na sa imong paghila. Mama! Papa! Nawa na inday. Mama! Nanatana inday kay nawala na naniuwan na Dili ko niuwan na. mo biya nilang magpapatiya. Nilang kuba nila sa menteryo. Uy, dili na mahimo inday. Uy, tana. Mangulit na ka. Kasi galing masakit ang sa dinuong ka. Naulian ka na ba ya? Anhi ka na mo puyo uban ako, Amelita, ha? Dili mahimo nga adto kas inyo ang payag. Mag inusara ka lang dito. Delikado kay ka dito. Layo baya kaayo tong inyong payag. Ay da, ang butsad, nga nung tuaman sa yun mo dito magtukod og payag, nga layo kayo mong mga silingan. Mura man mong mahadlok og tao. Gusto mo nga way makakita ninyo. Mauna diha, nga og mga sakit gani mo, way makadali-dalig tabang ninyo dito. Samas na itabo nimo, nasakit ka. O naglisod og daan nimo sa ospital. Kay tu ama mo pinakatumoy sa bukid. Way sakyanan o motor nga makasaka dito. Ay, ambot ba oy. Ngano tong imong mga ginikanan nga dili man gusto nga dunay. Ay, time pa. Tuod Nainumdum ko. Ngano man day tuod tong dili man gusto imong mga ginikanan nga dunay makakita nimo? Ngano man tuod, Amelita? Hala na hinumdum na di ay ko. Kay sukad masukad. Wa gyud ko makakita nimo sukad ka nga na tao. Hisgutan ra ka perme ni Rina nako, pero wa gyud ko sukad makakita nimo. Karon lang nga nanugon siyang ipaadto ka nako adtong higayuna. Uy, hala, na hinumdum na sagko. Daghan lagi kay kog na hinumduman ron. Ngano kang iya man kong giagi adtong higayuna o giingnan kong ipaadto na ka dito sa inyong payag. Uy, hala, milagro da ay tuod to da. Anong karon pa man ako mahuna-huna ang tanang panghitabo, uy? Aw hinoon, naa pa man kus kalisang atong higayuna na siyak biya kus mga panghitabo. Kalit nga mga panghitabo. Maunang wa ko makauna-una ni ining tanan. Hagawas na una ko, uy. Hala, karon pa ko makaamgo. Nga, nakita naman dito ka inday in person. Uhiya sa akong reaksyon, uy. Iyabag yun na ko, uy. Gwapa man di tuod kay ka inday, uy. Gamay kay kagnaw. Liwat na ko. Ay, pero time pa. Kana bang panyo nga imong ipurong-purong si imong agtang unsa man na siya? Ang kini, kuan, tambal na tiya. Ayaw lang na hilapti. Unsa man ang tambala ba? Dahon gibutang si imong agtang. Abi ko na. Atong tan-awon kun unsa na. Ayaw lang tiya. Ah!